Perfect. Meanwhile. Soy! Soy! Uy, hindi! Hindi! Awit na piyabas ko! Mamas ka tayo, Soy! Sige, MJ! Sige, Soy! Ay, manilan! Mamas ka ta! No. Christmas! Hanape! Yoyer! May pangagray! Di ba to? Hala na si Maninay si Maninay. Ikaw may ngon na alas na si Maninay. Ikaw rin sa mamaskot ta. Ako. Gingy! Kasi siya may ngon niya sige ikaw hindi. Sige. Ako sang putusan ina. Ako ng putusan! O kana good. Ako pang tupuson! Ha? Asa 5 4 3 2 1 go. Ako ng tupuson!